Atong hisgutan karon kining sambingay mahitungod sa kahoyng igera nga wala mamunga. Ari makita sa Lucas 13 versikulo 6 hangtod sa 9. Nagingon diri, unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya, may usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, "Tan-awa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahoya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasagdi una, Sir, bisan niining tuiga na lamang, kay akong kalutan ang palibot sa punuan ug unya akong abunuhan. Kun mamunga kini sa sunod tuig maayo, apan kun dili ipaputol kini." Igsuon kani nga sambingay naghatag kini og pagtulun-an nato sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Igsuon kumusta ang atong kinabuhi karon isip mga Kristohanon. Namunga ba kita? Aduna ba kita'y tao nga na-encourage diha sa pagsimba sa Ginoo, nga pinaagi kanimo siya mialagad sa Ginoo, nga pinaagi kanimo siya naghinulsol diha sa Ginoo? Kumusta ang imong pamilya igsuon? Nagmahadlokon ba o nagtahod ba sa Ginoo? Igsuon, samtang may panahon pa, atong i-encourage ang atong pamilya sa pag-alaga diha sa Ginoo. Maningkamot kita nga atong pamilya mubunga, mahimong panalangin ug mahimo usab nga panalangin ngadto sa uban. Kay kini nga sambingay ni Jesus nag-remind kini sa atoa nga kinahanglan sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan mamunga gayud kita, tungod kay wala kita nabuhi alang lamang sa atong kaugalingon nining kalibutana, kundi alang usab sa pag-encourage ngadto sa uban, sa pagdasig ngadto sa uban aron sila mualagad o musimba diha sa Ginoo. Isuon dili nato hulaton ang panahon nga inigbalik ni Jesus nga makaplagan kita, nga wala kitay gibuhat sa atong kaugalingon, nga wala kita namunga, nga wala kitay tao nga nadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay pag-abot sa panahon nga wala na ka sa kalibutan o wala ka namunga, mahisama ka niining kahoy nga igera nga giputol na lang sa Ginoo tungod kay wala siya namunga. Nahuman na lang ang iyang kinabuhi sa kalibutan, namatay na lang siya, apan wala gayud siya namunga. Wala gayud siya tao nga na-encourage sa pag-alaga diha sa Ginoo. Wala gayoy tao nga naghinulsol pinaagi kaniya. Walay tao nga nisimba nga matinud-anon sa Ginoo tungod kaniya o pinaagi kaniya. Wala siya nahimong panalangin ngadto sa uban. Igsoonay mga panahon sama niining sambingay nga adunay tao nga nag-ampo kanato aron kita madasigon. Adunay tao nga nag-encourage kanato aron kita moalagad sa Ginoo. Adunay tao nga naningkamot aron kita matinud-anon diha sa Ginoo. Sama nining usa ka sambingay nga adunay tao nga nibarog, nga nidipinsa, adunay tao nga nilaban sa kahoy nga igera aron tagaan siya og chance nga mamunga pa. Ingon ana usab ang atong kinabuhi igsuon nga adunay tao nga naghago kanato, adunay tao nga nagampo kanato, adunay tao nga naningkamot aron kita mobalik sa Ginoo, adunay tao nga naningkamot aron kita magbadasigon nga moalagad sa Ginoo. Wala ta kabalo igsuon nga adunay day tao nga nagampo alang kanato, adunay tao nga nagpray kanato nga kita mausab. Usa niya na ang atong pamilya. Kung ang imong pamilya aktibo diya sa Ginoo, unya ikaw dili, igsuon kanang imong pamilya naningkamot na para ikaw mahibalik, para ikaw maaktibo diya sa Ginoo. Nagampo na sila sa kanunay. Mao na ang mga tao nga naghulagway niining usa ka sambingay nga adunay tao nga naghago kanimo aron ikaw mahibalik diha sa Ginoo, aron ikaw moalagad og motaho diha sa Ginoo. Igsuon maningkamot gid kita sa atong kaugalingon nga mamunga kita, nga makaplagan kita sa Ginoo, inigbalik sa Ginoo makaplagan kita niya nga aduna kitay bunga, nga dili kita mahisama niining kahoyng igera nga wala mamunga. Igsuon
maningkamot gid kita sa tong pagkinabuhi nining kalibutana nga mamunga gayud kita. Tungod kay mao kanay gusto ni Lord, mao kanay kabubuton ni Lord nga makita niya nga aduna kitay maayong bunga. Mahimo kitang panalangin ngadto sa uban. God bless sa tanan.